Hello, hello guys. Maing buntag guys. Karang kalit lang gini, kalit lang guys kay gabi ira maguna sila. nagproblema gid mi ni guys kay kagani among iring guys. Kagabi pa gid siya nagbati niya. Nagbuntag na lang unsa ni oras karon. Wala pa gid siya na kuan kanang nanganak ba niya. Loy na kay grabe na amo siyang gatabangan unsaon niya. Murag dili mo siya kabalon sa pag-utungan ni ba niya. Murag galisod kay permirisa. Ana. Luya kayo, murag luya na siya. Pasig na mo yung idea ni guys ba kung saan na mo ni guys. Wa pagi siya tawan permiris ang gulayan among iring. Kon magud ni kayo sa mi kabantay sa iya to pag kon man ni nagkiat-kiat mangud pud ni siya in taon ni mutakas magud ni sa balay gud dinig magabi di mi kabantay. Muna siya na buros na noon. Tabang baya oy. Kapatabang yun siya. Nya, kana ba mi kwarto wala mi ka pa ultrasound ani niya wa balo kung suli ba niyang anak. Wala po na prenatal. Wala ni ka-print, wala gid siya ka-print, wala po siya ka-prenatal guys. Naglibog mi kung sa ibuhaton gina ra gud siya tuwad-tuwad inig panganak, dili pa gid gina siya tuwad-tuwad panganak yan, dili mi kabalo sa nga ibuhaton ani niya. Gabi ira na. Lisod naman pug kayo kung kuan delikado man panahon kung man indal og ospital. Delikado pag makubid. Itaw guys, paki-comment ang inyong kuan guys big kasi na may mga idea kung saan mo pagtabang sa among iring kung nanganak galisod siya panganak gid guys. Cesarean ginapaingon ba? Pagandam naginit ka tubig na ikaw. Cesarean. Mahal maka cesarean gid karon ba? Yung bro, dili naman po sir ni kaya na to kung dala to ni hospital maglisod naman. Guys, pero mo idea dia guys ba palihog lang guys paki-comment guys kung say angay nang buhaton sa mong iring guys kay luoy na kayo siya. Sige. Kimi. 1 2 3 iri. 1 ikon na. Kamo mo siya. 1 2 3 iri. Ayaw igot. Lugay mo na siya ng boros god. 35 years old mo na. Kuan na magud siya kay nang idadira na mong iring ba. Ulam mo siya mo nang buliso jag panganak. Sige, kaya na. 1 2 Mirisa ba yun? sige game. 1 2 3 game. Sagdi. Lugay kay siya tawhan guys. Pero mirisa maguni siya niya, medyo idara na siya ba. Na guys, wala tabang-tabang, mga itamig-tabang guys, may idea. Kung na may lagi. Na may idea guys, kung sayo ngayon mabuhaton na ni kay taud-taud na siya sa ingon na niyo. Ikay. Sige. 1 2 3. Sige lihok. Lagi nagtindog nito. Nagtuwad-tuwad na kita na mong iring saan ka ni. Guys, palihog lang yung dinalian na gini guys. Palihog ko na may mga idea dia komento or pwede yung mga solusyon sa among iring nga nagkalisod sa iyong pagpanganak guys. Ang permirisa, medyo idara na among iring guys. Unsay ang ngayon among buhaton sa iya guys. Daghang ngayong salamat sa makatabang. Salamat.